Power kay tong tips nga imong gitudlo sa kuha ba, no? Asa? Katong gitudlo nimo sa kuha ba? Ah, kato. Talagang kay chicks, no. Gigamit na ako, grabe. Na, Di ko di basta-basta gamiton, uy. Kuyaw kay ito. Imo ra tong gunita nimo niya, ipahid nimo sa pagkaon or imo lang gunita. Ako ang tirada, akong gipasimhot. Ah, gipasimot nimo? Mm. Ah, halata ayo nga magduda siya kung saan ni. Di giatik na ka ba nga pahumot. Kay nangay man siya pahumot sa kuha niya. Mo to akong gihatag pahumot. Simutan bitaw niya na, adi na mo biya lagi. O, biya, pila ka babae? Ha? Pila ka babae? Upat. Upat ka babae? Oh. What port man to akong gihatag? Napay bilin urot na. Naa pa, gamay na lang pod. Naa Mangayo kay kog usab. Tama sa nang upat. Uy, grabe pud ka. Tama sa nang upat. Grabe nga. Di man di. Asa to nimo gikuha? Ay, kuan oy. Gamot man na ginakuan na ba, ginahimo na mong lana. Kinsa pa nagtulo sa imo ana? Papa. Papa nimo? Papa nako sa una nga 1001 ka buok babae. Grabe. Sa lumay lang na Kay niya. kog daghan ha. Ha? Kay kog daghan. Gusto po ka mo daghag babae? Oo, alangan. Para di mahutdan. Ha? Kay kog daghan ha? Matik na. Kani. Unsa po nang gi ano kaon man kag mangga, nangala ka? Wala, sekreto ko ni. Unsa din na? Ngano Aday man? mo na, aday mo agi diri babae ron nga gwapa niya. Maibog ani tagaan ako di. Ah, okay, basta makakita biyag mangga, no, kay murag motulo ang laway. Balo na kas mga babae nga ulit kay nagmangga baya. Gi kuan ba? Kay ako. Ay sa ba kay ako pa ning gi hurim-huriman ba? Pero bilib ko nimo og nay mo agi ron nya imong mapingwit. Ha? Bilib ko nimo. Ano man? Basta nay mo agi babae ba nya imong mapingwit. Ah. Watch and learn. Kay lagi kuan lagi. Ikaw na ko. Kanang unsaon nimo? Kaon ka? Nagtulo akong laway eh. Bigay tabi. Nami ang manggaha eh. Ha? Nami kayo. DJ Alex. Nessa louca adrenalina que me faz arrepiar. Nessa louca adrenalina que me faz arrepiar. Pre, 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 nay babae, pre. Nay babae, nay babae. Sige daw, be, sige daw. Nari lang. Ah, wala, wala. Pagulat ba? Ah, sus, mulakaw na na aron. Oh, Kanang sir, pwede mangutana? Diri ang diri ba ang yanap og barangay hall? Ah, dool good ma'am. Di ka madungog. Yawa gid nimo oy. Saba ba? Diri ba ang agyanan padug barangay hall? Ma'am? Wala ma? Barangay hall ba? Ang isbog ba ma'am? Bungol ka, sir? Dili man ganang Ah, barangay hall ba? Barangay hall diri ba ang agyanan? Oh, mao ni dalan barangay hall. Sorry sir, istorbo ha. Okay. Mo, lecture ako. Mangga ma'am. Pwede mga sir? Tanawa pre, panahon na. Yawa gid nimo. Bilib ko nimo bas. Pero bilib ko nimo basta mauyab nimo na. Saba. Ah, pwede ma'am. Pwede ba? Kadali lang mama. Wala ko kuan. Dako ora koy ma'am, tilawi ma'am. Ano ra ma'am? Yeah. Ma'am, pwede naman ito. Ay, Kani ma'am. Umot kay ma'am no? Mot kayo. Unsa ni nga mangga, sir? Manggang sa kini nga mangga pre? Kani pa niya, ah, manggang bantok. Ah, nalangay noon ko, mulakaw pa man di ay ko. Na ba bantok mo? Asa di ka man to ma'am? Ay barangay no. Barangay hall Tama. ko adto. Tilawi ma'am, lami yung kinang manggaha ma'am. Ay taysa ma'am, taysa ma'am. Ay sagkan na ma'am, dungan tag kaon ma'am. Dungan tang tulog kaon, guniti guniti ma'am pre. Ay na dai na ni. Ayun na, para lami yung kayo ba? May manang dungan tag kaon. Laway nimo pre. Lami kayo pre. Uno, dos, ay. Lami, ayun. Hindi ko sir. Bro, lami kayo. Wala nga mangga, sir. Manggang Bangkok ma'am. Pwede pa usab isa, sir? Yawa gid nimo. Ay, sa pa. Taka iba, taka iba. Ay, lang ko, masamad ta ni. Oh. Agana pod. Dali lang ma'am ha. Ay, nara ma'am. Miar si mangga, sir. Eh. Napa mo diha, sir? Ay, sir. Basta kinsa pangalan nimo? Ay, ako? Ikaw. Carlos. Ikaw. Kuan, Sergeant Patalimho. Ay, ikaw, ikaw. Na, Grace, ko. Grace. Grace. Si kapatalinghog. Si Carlos ko, Carlos. Wala may manggahan, sir? Carlos Antonio na. Ano? Nasuyo. Nami kayo yung mangga, sir ba? Kami na. Kampa ka? Tama na, sir. Eh, sir! Pwede mga number? Ha? May number ni mo ba? Number na ko. Okay, para sunod eh, dapat kay mangga ko na lang. Chat ko. Talag number, sir, be? Ah, number 3. 0951 52 53 54 5. Sir, salamat, sir. 09 Ay, butas mo, buntas. Ay, oh. Ha? Ano ka lang silver? Silver, silver Buta, na. oy. Ayaw sa sige gupit, oh. Ay, trim na akong gupit na. Trim by Paolo Pero Avellino. yung mga sanina, original. Oh, original pero gitalumtom. Oh, na Oh, lagi na okay sa mga brand gitalumtom lang siya kay kanang sa Imong shirt ko do. Oh, pang Ano beats. yung mga sanina, mano kay mga original kay ba, no? Ah, pang beats man ko na. Napay relo, oh. Ay, oh, kuha na ma'am, gikan na sa gawas ma'am. Indot, Oh. grabe. Ay, bitaw mo lakaw man ka ma'am. Ay, sana. Pag na-late na ko, eh. Ha? Yan lang tingali ko mo dayon. Dari na lang tingali ko. Dire? Dari pa man ka mo. Dari lang sa ko. Dunahan, makay ka. Nahapon daw imo ma'am oh. Ah, napo ko ah. Hey, sir. Ikaw nang i-add na lang pati ka sa Facebook, be. Kinsay ngalan mo sa Facebook? Ma'am. Carlos Antonio. Carl, ah, butag ngalan mo sir. Eh, Ah, Carlos Antonio. Carlos. Eh, si Carlos, kuan kay kuna bet kay kuna siya ba? Ha? Bet kay kuna. Basta mga ngalan niya Carlos bet kay kuna. Mao man ko na Carlos Antonio to sir, no? Carlos Antonio. Ako. Ay, mura na siya si Paulo Abilino, sir. Ah. Mao man na. Ay, by the way, ah, yung balay, sir. Hmm? Ah, yung balay. Balay na ko. Nasa kwan. Dira sa tabok o kanang nay mga manggahan na diya. Mao na mo. Ay, pwede tang soro dito. Sorry, sorry lang mo ta kadali god. Samtang wa di pa ko mula dito sa barangay hall. Aba. Sorry, sorry lang to sa inyong balay, sir. Sir, Ay, ma'am. sorry, sorry lang to sa inyong balay, sir. Hmm. Nay mong mamagpapa dito? Sir? Ay. Nay mong mamagpapa dito? Ako ra baya dito, ma'am. Lain man. Sorry sa ta dito, sir. Lain man og kitarang duha pod, ma'am. Ay, wala mo yung mali siya, sir. Kay, di mo ko manghilabot, sir. Sino, sir, ba ito sa inyo, sir? Sige na, sir, ba, sir. Sa kadali. Sige na ba, sir? Ay, dali, ako dito. Igor, mo kumuha sa inyo, sir. Sige na, sir. Igor, mo kumuduaw sa inyo, ha? Sige na ba? Kadali lang, ma'am. Ha? Kadali lang, ma'am. Pato lagi. Pilit na ka na ko. Sir, Dahil ko niya. tara, sir. Kay Ito ko to sa- kuan. Unsa inyong gisabutan, sir? Mga tulad ta sa inyo, Magkita ba? mi unya ang kuan, ma'am. Ato na ta sa inyo, ha? Kay ko. Ang kadali lang yun, ma'am. Kadali lang. Okay, mo ko niya speakers kuan. Sa Dali, buka gyud. sir. Tara, sir. Sa buka gyud. Lugayan mo di, sir, eh. Oh. Nakanggig ako, tri, sir. Unsa? Ano ba kay ulan na oh. Kuyog ko. Kasi kuyog ko. Wala ag man kami. Tara. Ato tas balay. O, ato ta dito sa inyong balay, ba? Sige na, sir. Nakanggig ako, Kuyog tri, ko, sir, eh. kuyog ko. Tara, sir. Sabay ko.